Hi guys, good morning. Nanata diri ila ni Mother. So dispiras karon guys, mag ready na gyud ta kung unsay angayan atong buhaton kay Ginoo ko. Ang atong trabaho dili mahuman, maghapon. So karon ang nanghugas sa plato si Alan. Nasuhulan siguro ni gabi ba kay ganong nanghugas man ni plato. Oko. Himala lagi ni siya nga nanghugas ni siya plato guys. Wa gid ko sukada kagitan niya diri ila mama nga nanghugas ni siya. Karon pero pag-smile sa diha nga nang hugas ka karon dili ra kayo Bernie Santong dagway. Himala na siya guys. Ay chika-chika pa man mi dito sa gawas niya pagsulod na ko dani nang hugas naman. Pero si Pader. Anawa na si Pader gisulong og sayo pag-inom. Ay pag sa may boss kay vlog na tabos. Yan si Pader guys. Sayo kay na siya gisulong sa yang barkada. Aha, baka nigikan niyang barkada. Kinsa ba kay nakailahanin niya? Muna akong bossing. Ah, mao ba? Yung mo din ang bossing di ay. Oh. Guys, alam mo katingala na ko. Madam, mama, manang. Ay, mama. Mama. Ay, mama. Ano, siminta lang. Takan pa sa kumbataan ni oy. Kuan nga lang, Pila? 50, pito, 50. Ayun. Wala na kuya ko. Di mo dali pito 50. Ah, sige. 50. Ay, ako lagi naman ko din. Kami ginay. Kanya kami gin. Kisa may wala. Dua man niya. Kani kamanoy. Kamanoy na. Nara. Politics ko. Na pinipili. Ate 15. Kuha niyo. Oh, kisa wala. Oh, biya ko Di, kuha. Biya ko na. Yata rin tuloy na tanan ka. Imo lang oh. Biya ko. Ang mango. Abro politics. Salamat. Taon takuan guys. Kung sa na, tayo na karon tatay pila makabukya. Skriptor na rin. Kadlawa na. Hi guys, magluto ta og isda para sudan sa paniudto. Ato nang sabawon guys, natay lamak. Ito na nang ilunod. Palit si Mother og isda guys, ikan siya sa ubos. Ikan siya sa balingwan na mangumpra siya inom. Mga na ko ni Ocean. Look. Siya ang gasan. Ito atong sudan sa paniudto guys. Wala pa tanagkuan guys. Ihaw niya pa. Nagbukal na guys. Ito na nailunod ang isda. Kaya nagswak-swak na. Ato nang iputol-putol kay para maigo.
Ito na lang din naluto ng isda, guys. Hindi na siya maluto. Sa itong sudan sinabaw. Kaya nagsigira tag-prito on. So magsabaw po ta. Kaya labas pa masadang isda. Nakaluto na ta, guys. Nangluto na ta. Daw, nana mong bisita. Daghan nag-abot. Nana mong bisita, guys. Iso na ni papagikan Cebu. Ikaw tabo di pag-ilis. Ikaw, bitaw to kay puro nakaparas-paras to. Daghan na mong bisita na nag-abot. Ayun. Dajun! Kailan judain ko ninyo ha? Kay sino ko taras yung vlog? Lagi ko gilis to. Guys. Anak ni Nicono sa Bohol. Oh! O ni kadang yan ni yung lalaki si Undoy. Oh! Ang lalaki si Inday. Ay, sunod lang dito. Ama ni Lolang nyo. Si Lola Jai. Ah. Dahil. Mo niya. Welcome. Ama si. Ay, ba na si Nicono. Day. Basta ni Inday ba? Oh. Ito mga ito ka na balay Sapa, dalasan ito rin. Buta lang niyo. Tamong linturanan nga. May nagtugaw. Ato di siya dito ilang lita kay. Manalan. Pagkaya, chuko ninyo kasi yung taras yung vlog. Ayun na, ano sila yung Mahubog naman lagi ka. Dugay lagi mo? Sa pagkadugay nga. Si ate ni mo malibang pa. Nay, sama niya. ang patiglakaw na nisya kay ang ato na ilang lita kay. Iso ni Papa, guys. Hi. Muna yung iso ni Papa nga taga Cebu. Abot namong taga Cebu, guys. Yan ako mga pamangkon. Tawagin mo papaikit. Nabi siya dalan. Oh, take ko sa ito sudan dia. Nice na. Oh, ni por sa mga ko siya. Paling ko siya kaya naman ito. Aman. Bye. Sa may kasunod ba? Kini mo na ako matakan ba? Mo na yang bana. Daghan na kayo bisita, guys. Kailan ka kay ang vlogger. Oh. Gayon. Kita mas vlog tanan. Para naman na lang ba masuk Oy. Okay lang. Ay, ano? Dato ba ako dito sa inyo papagawin ng school? Guys, tambay ka po dito na si Dio. Ay! Wapo niya po rin. Asa man mo po? Diana pa. Hindi, pasumbag yan. Kamura, ano? Kamawangan, no? Kamawangan, asa din mo kamawangan? Wala di mo ban. Ano, para na niyo sa kaduhan, eh. Dili, kayo lang ay nasunan. Lagi na ang kamawangan naman ito nila ako nakita sa una gamay. Bugay-bugay wala si Hindi lang ng ganon, ay lang nasunan sa Bugay-bugay para. si Idi. Kanon rin po ka. Desuda ko na din. Oo, ganun sudan ni Paway. Ano, ilang magkaon. Oo, puli-puli mo. Ay, ano yun? Ah, di mo kuyo, kaya hindi ito patutoy. Pag nanganak yung anay mo. Patutoy. Ay, Ay, meron. Dito siya. Siya. Imuha mo tayo pahamak. ay kinigay mga jokir nga. Na, Mga nangagot na nangipon bibi nun. Ano, ah? Ah! Sige, enjoy life. enjoy. No? Di sabaw na yun, sabaw. Palusaw sa dugo. Sige, kana.
Basihin na din sila na yung ano po. Oy, ano? Amin oy. Oy, Yun na lang. oy, signal, no? Amo ti kuha ba yung signal sa wifi? Naa. Sabi, like signal. Ha? Lani connect sa. I-connect na lang. Ato sa Nibiratek, aron maputangan dito pangko. Ay, dyan ako wifi ay. Ako lang, ano ako lang. Wifi na lang. I-connect lang. Ano na? Sakto na natin. Sabi, ano, malingaw, tag-starter. Aron makalingkot sila. Kay, hilig lang kita yung sa scatter. Mura ba ginailag ka? Pindihan din eh. Maujud. Mapildi, maguda. Ay, undoy. True. Di undoy. Pagkataog yapon sa sila. Ilan? Oh, man kayo ni mo ilang lang. Undoy, man siya kailang eh. Kailas undoy. Mga Ako kumakasayo pag ihaw kay Magkaroon. Despiras magkaroon. Niya na. Ah? Oh. Kali-kili kay mi. Kadami pa sa lukong at mga mitangulong. Alam mo tangdagan sa tabato. Oh. Sis, nalata na lang bilang among ida. Ang imo sa lubong nalata. Nalata. Kasi yun. Sana may yun. May naman among biyahe 16 ka oras. Mo ba? Masakita naman na anak ko gilantan lagi ko sa Sir, makakikag Cebu. Domingo pa niya. anak akong anak nga. Yung abot dire. Ang iyang birth certificate na daot man. Ang iyang gender na himo man siyang female. Ya male man siya, female. Babae man siya, himo siyang male. Maliwan. Magwang doon niya ito sa kubuno. Alchen. Uy, lang ko sa nita. Okay ba sila? Pasaka sila dire. Biliban na kami akong kapatid. Ay, nakuha na ng TV. Ka-TV lang daw tag hinatag ba? Oh, tanan ba rin tao tagaan? Lagi hinatag ron. Oh, wala yun nga, dili tanan tao tagaan. Nabiyaya sa kanta nga dili tanan tao gwapo. Oh, nasa igwapo pero bati. Na. Nayag tanaw ni Bibi Dani Ed nga agutumon sa kuno siya. Sige, may tanaw ni Ay, ya, Ano yun ulit? Buhol. o man maggawas. Unsa gi-upload ni mama nimo gabi itik? Gus. Tado gani nagplato may. Itik. Unsa gi-upload ni mama nimo gabi? Ha? Dugay plato may kubangi. Dali ko din, dali. Ano ta ba? Bukan ini akong report kay karaan. Laasa mo sige. Correct. Pares ni. Awal nagpuyo. Bagoy, kalo dito naman. Ha? Anay, ini na yan ako sa video. Muna ya kaslunok man. Sige na. Pangalan. Iko nang basyutik. Rex. Rex. Dali nain. Ore dong. Kaya. Sige na. Naman sa Pre na pa. Hero ako pre. Ay na. pagkataan naman kakaroon nga nagahingog naga.
Sige, pangano ito. Pangaray lang rapi karon. Araw masa. Aman na pwede ba ko araw. Sila ka man ilang gente. Ay, ninyo gihawa ng ito. Para ba na makaon? Sila, pangalan mo. Pangano? Sila. Ipadol na itong pagpunta niyo kay... Ay, dungan kay ka mawahin mo. Ano man din? Doon ka muna nilo. Kay kami, uman na may. May hapon sa tanan. Pag-duty nyo na sa ingong, karoon po na nagbalik sila ba? Di ba daw mo pag-duty ni mo kita sa ingong, karoon ka pa nagbalik? Karoon pa. O, dali ka, dali. Wala tayong nakita, hindi ko kabalik. Dali mo. Sige na. Sige, gawas. Risa. Tata. Prisa na ni. Hindi kini may tarong karon. Pre ko lang pre kay para masuk ka na. Ikaw lang. Father, Son, and Spirit, the Lord, and this the gift which you are about to receive from the bounty of Christ, our Lord. Amen. Okay. Bakbakan. Kaon. Di na itong lugay yung magalpot. Di na itong butong kay Kuwata. Diba? Oh, tinulog ang bangko. Ikaw, kuha na sa tagarog. Huwag ko magkaihaw dong. Huwag ko magkaihaw. Wala na pa. Okay na. Kita na rin Ang hirap ang... Amin na dali. mo. Lagaw na yun. Nangamin dito ilalita. Sabay sa mo na. Ha? Nagpilaw niya. Nagluto kaya mo siya manok na bisiya. Hindi ka ba yan? Di sa bao. Nanguha ko sa ugam doon eh. Ikaw pa, ikaw. Bisa ko. Si G. Ikaw na G. Ikaw na mo kay. Umana video? Si Jen? Sa imo kay kuno kay lupa. Umana Jen? Sa imo, wala kay lupa. Wala yung ulaw. Pang-video lang. Wala ka lang. Nagabilin mo nga ng video sa ila doon. Pamatong mo sunod. Kamu rin naguban mo yun? Nalain? Kasi napay kaban yan. Ito kami sa suod na ikuan mi sa manok. Masa mo sila? Yun nga. Na-ready naman ito. Ano? Ape malako. Wala pa mo. Yung sa kato naman sila. Wala pa ko nung naabot na dito. Ya, Kata bisa ba pagkadal mo lupa na lahat niyo ang leman. Ulo na sa ba. Hindi mo natin. Oh, duwin mo. Kana tiwasan. Kana tiwasan. ha? Natawa yun na ako. Kami din ini. May kari ko na yung manok. Hindi siguro ito mga nila sila kay si Ruli. Wala na mo ari-ari trip. Kung mas may kali nangapos Gusto mo sabot yung kwali. Ang mukha niya sa mga ito, sa kanan sa. Mo na sa kuan. Nawag sa piyesa mo ng bibi. Ha? Nangyay may ganito yung lalita. Nagkilawan sa isla daw. Iyaw ito sa manok ang bisaya. Kinunawag manangan niya na yung din eh sa pangasan. Among dito mga ninayalan. At siyang asawa mo yung pangparo ng pagkianan ng lalaki. Tingnan mo. Umaga na.
Dong, kaon dong. Wala na ba ka sukat magkani nga? Asawan. Nakasawan na ba kani? Di pa natog ka. Sukod ang iyang ginawa ba? Nakasawa na ba ka? Wa pa ba ka? Agaw! Tawag ako. Agaw! Anak ko. Noon, pati mo tagay. Ay mo kay iharap ta karon. Taon isda lang na ta. Ako naman ba kayo? Lahir bagi ini sa amin kay. Ay. Gabangi na to sa Pikas oh. Kanilang dani kay. Wala ito. Kaya na kay ni Morale. Di na to imalimba kay. Ayaw na yaw, sa mundang. Dili na pa may luto ko. Ayaw na kay ni Morale. Ganon. Huwag mo mga on. Nama mo sa balingan? Ha? Ano nito mo balingan? Di, dito may ilan. Lumapay? Kung gagawin sa itong itawagan namin na. O, di, Ganito lang dito lalita ganito. bana, yayalita ni mo. Ang kilaw niya nagsabaw sa manok na Bisaya ba? Dito na kahit tanan. Katulong niya. Ginawa pa nga na sila lalita. Tukpong Oo, baby. mo rin. Alan. Kata ko siya kay papalitan ito. Oh. Ano yung nagsubida? Kana si Budo guys, ang akong pasalubong. Pag ngisi-ngisi dia. Akong pasalubong. Okay. Oh, lain lagi ning dalaga ni dog. Ay, pasuot sa ninita tugma. Ay, magpaso man siya. Bawa man raman. May gulmi